Maayong hapon mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Ayuho na mo ang multika mga kabaro, no? Nari sa kanto. At papa, goman. Oopsie, mine. Oops. Ha? Oh. Ay, ay. Hi, Timere. Awal di kapain. Ay, suara. Ya, pilih basurahan. Jadi itu kayo, nanti dong. Ayo, sakinan. Loy. Sana Loy. Sana. Ha? Loy. Ay, magbaro, no? Ang unit na mo mga magbaro. Asa tanawon, main? Asa tanawon? Sige daw. Jakan ba to? Makaya rakot? May susibi. Tawag. Mauli sa Kurin Road. Hindi siguro si Papa lang. Nanay kan kwaon. Piyugan na ako. Ikaw mag-drive ba ning mutikap na uno? Ano? Kaya mag-order lang kung pagkaon. Dili ko ang main, dili pwede. Dili man dira ka. Kasi daw. Dili ang sobo. Ay, jakan na ibili gamay. Dili mo. Di ako na dito, di ako na. Ay kabalo ka? Sa banda? Ang kwanon? Inood ka? Sino? Pa, pwede ka nila. Pa, kaya dia? Kaya kabalo ka? Oh, kaya nila. Saon? Oh. Sige. Din. Sige. Ay. Kabalo siya may no? Kabalo ka dili. Sige na. Muna mo pangutana ba kabalo ba ka dili? Sama daw, huwag ba na ang ilalong? Kaya kung kabalo ka, kabalo ka. Kabalo ako na. Haura gini ako asawa mo. Baro, ipahawir yung kaya ba? Oh, Murag dako. jakan siguro lang. Ayun na. Yawa gini yung misis eh. Ano niya mo nga asay kakapiting isa ka kuwan. Asa mga Yawa gini yung may nay. Oh. Meron tanong sila lumbe. Asa banda? Kini oh. Asa na may? Kini siya. Kini siya oh. Daw. Kini tanawa. Kini ang naharos. Oh, kabantay ka. Ah, Kini, tanaw, kabantay ka. ayo, kana. Oh. Nya. Kini siya nakadikit na ni diri. Ano, dikit. Kini siya ang naharos. Ngoni siya ang ginaingon ni Papa. Kaya every time mo anak ka, kini kinaharos man eh. Eh, unsa siya? Oh, butangan ni siya oh, alambre. Asang butangan dito siguro? Ha? Dili kay kin. Mao man yang kuan, mao ba yan eh. Oh, kini man ang naharos. Oh. Kini ang ginaingon ni Papa. Nga pabutangan.
Kira? Saan? Ako siguro main. Ako dito na napito. Kaya ito diri, bira ko, diyan ko na. Diyan ko na, be. Kabalo na ko kasa. Oh. Kaya kung ikaw, para. Oh, sure na. Saan kini siya, Mine? Lagi ka na. Oh, asa na yung mga bini. Ako na, be. Kaya kabalo na ko. Kaya ito pakita na. Ay, Mine, ano naman mo? Laro. Kato akong ingon. Oo. Kini, kita mo, kini, alambre nga taas, may gamita. Oh, sige. Para dilili mo, kuhan haros ba? Sige. Dali ah. Sige, ikaw na. Oh. Ang alambre. Oh, dara alambre. Taas ang alambre, Oh, baby. kinitaas nga alambre. Baby, ang alambre. Mga makawin. Oh, na. Kaya na niya. Instruction na ako na. Ayaw na niya. Gets na niya. Hapong. Ah. Di man mo gamay oy. Kaya para makita sa imuhang mga viewers. Para makita sa mga viewers nimo. Nga mekaniko po day ka di ay. Di lang na main. Ha? Dili matagak imuhang sinsilyo. Hutag mayo may na kay para dili maharos ang kuan nut. Kabot lang siya. Kaya kini ang kanong gwapo nga alambre kay taas. Pero ba nga? Ayo. Reserva lang ni. Hindi, sako. Ha? Ay alambre. Yan na, di ba? Oh. Sige na ko dan. Tapos, Kanao lagi. higot dito. Mm. Nasa may higot. Hindi. Alos. Higot pa ni. Sa nap. Ay, may dara may no. Gets na, may dali na may. Wala. Nahuman na nimo? Wala pa man. Ani day may oh. Kay papa oh. Oh, ani day oh. Sige, instruction nila gud pa. Ba? Namatoy ko dire katong ingon ana. Ingon ni siya. Pagkana na sulod, Mas dali ra. ituyok ni. Oh. Pagtuyok ana hugot nahantod hugot na ni sa kuan. Dito sa bolt. Ang katong nut kay mahagbong man to, para dili magbong. Nanana. Ang kini siya kay gituyok na ni nakuha naman ni siya na hugot. Iana na ni higot na ngitag higtan ba. Higot dito. Oh, nakita na nako kay. Oh. Asa higtan mo ana. Oh, Ana ra. Oh. Sige, ani day may. Dara may no. Isa sa likuan. Kung kuan pa lang, kuan pa ko diya. Ako na. Hindi mo man kukusan nga
pamor. Lambre. Ang una na. Dito sa mag-pick up dito sa una. Gani. Daot ang sakyanan ni Papa. Imong mama nga. Kaya ramain? Sud man. Lisod? Naglisod ka? Sud man main. Kini lang katong da easiest way na lang yun ani oh. Isulod nimo ni siya, tapos ituyo. Tapos pangita ka og kuan para lang dili lang maharus lang gani siya may. Aha. Sa. Ituyok lang siya. Wala man ako sa susunod. Tanawan ako nito napapag-pick up. Wala nga ganyan ito. Ako pa ko. Sige daw main, ikamya daw main. Ha? Yan daw main, mahumok Makambia pa. man ni siya kuan. Ha? Daot na nimo. Ha? Nahuot na nimo. Sige daw. Ay, yun lang sa kuan. Makambia man gini siya. Pero Ikamya pa, humumok na ba? Kaya lisod man nasulod to, ang primera, sige daw. Sige, ikaw lang. Ikaw na lang. Ikaw na lang. Kaya para ang kuan ba? Ay! Matansya nimo ba? Ang primera, may Kaya ako, masulod magyud na. sugahi ito. Ay, sorry. Dahil ba akong bag mine? Asa tong yellow mine kay mag-order. Walang yellow. Humok na oh. Oh. Ay dili na. Andari gyud, andari. Bus ay kalimot ang kuan, ako lang gi kuan. Gi ako nag-drive manggod. Bahala na lagi kuan. Sige daw, Sige daw. Ay ayo lang sa. Sige daw. Kaya pa. Minute lang. Ang ini, vlog okay niyo. Di ang kambya lang man. Pagkambya. Okay na? Di nagahi. Okay na? Okay na? Yawaan ko sa buwan. Sa mong kagyawaan ko nila. Ako na lang nabilin. Ogang kuan. Mga materyales. Wala na asa na to sila. Ay. Uy, ganosa. Uy, Dod, si Kaman day na. Huwag yung kaniuli sa kuwa ba? Shout out ko rin tawanan eh. Nami, kuwan. Kanang, Dods, nakoy ipalabay dito, Dods. Unya, atoy ko be. Oh, try. Sa man, pila man.
20. Okay ra? Oh, nama ko dito agad. Wala man si Lunglong. Na dito. Ha? Nasa Bungguyan di ay. Shout out day ko ani ho, nagapaabot ko gapon, wa gyud iabot yun. Wah. Sa man dako na kwarta? Dako na kwarta? Wala alin karon. Aw. Na day siya. Okay na? Among gi-test drive kung okay na ba. Unsa man? Ha? Di na mauros? Wala nimo gibutang nga galambre gyud? Wala. Buangan nimo maharus gyapon na main kuanan og bugat. Oh, tanawa lagi oh. Muharus gyud na siya. Kailangan gyud na siya. Kuan muna taga kada kuan na pod. Kailangan gyud siya. Ikon sa pidi pakilaka ay pakiana lang. Oh. Butangan gid siya main ani na katon lang main ana. Ha? Napa di ay? Oh, kada kon mo gud mo maharus magud siya. Muna kailangan gid siya. Sige. Banat na kabalo na ka to. Params na. Bagay na siya. Harus gapon. Kato lagi kay Ako ginistingan. oh, mo aros gid na siya basta dili buta kadadagan ana mo kan laba pag mauntol na mubalik pa. Ay daddy. Basta dili yung takas-taas ta do. Pwede ba kung liliw na rin? Adiyo. Kaya nimo? Liliw na to. Hindi naman ka. Siya na. Si papa na lagi mo tao na ni Tanaw na ko. Ay ko na siya tanaw na pa. Bay, kada init na ganyan. Tanaw na ko sa ikuan o sa sitwasyon. Tanaw lang ako sa sitwasyon. Tanaw lang. Dak ka na lang kani, pero hindi sikuan. dili kan kaya nimo dan. Yes, daram ka. O igdaon lang. Igda lang sa Kuha pa din mo ba? wala pa naglibog si Andy. Ako ginistingan. Tumudagan ba? Ni naglibog si Andy mo haros gid na siya main. Oh main. Dagan niyo wala. Ni dagan pero mo haros gid na siya dad basta makakuan og ham. Akin hindi ko diri. Kanang nay-ana gani oh. Ano ba oh? Tubulan na ka pa ha? Suduan pa si Facebook Papa. gamay. Kasi wala kita ba? Si Papa pa rin suduan. Baro no, ang amo ang clutch sa mo ang sakyan na sa mo multicab. Di mo sulod mga kabaro no, ang primera. Kay haros ang ilalom. Ito pa? Ana na good man oh. Ana ra ni. Ana na lang. Paalag ko na lang gid put. Pumunta lang gyud gadi mo haros to ani. Sana na pud ka. Dili na pud ana. Asa may higtan na to? Ang tumoy. Tumoy. Para di lang mo haros na. Namay ana ti kini. Namay ko ana yan ay kana daw. Oh, okay na siya dad. Wala problema. Ang kini lang nut ba? Kining nakay. Asa nga nat aka na sa tumoy Kanang- main? Oo, kanang tumoy kay mo haros gid siya. Kanang itom. Sige naman, ikaw naman we. Ako na lang gid eh. Si may na lang pa kay burag siya nakabalo pa. Kay mo ang ginaingon nga maharos. Gusto na maraman day alambre, ikuan ana itira di alambre. Kay pag makuha na og hamang good, makuha na siya. Kini na keyboard na gani. Oh, gibol.
Ah, sabi niya, sige abrito dito akong suki ito eh. Nga sa Wala. Sarado sila. Kita na mo? Ito man ako. Kanina. Sabi mo. Sana ba? Kaya lang Pepe. Ay lang taas man kung taas kayo lisod kay pagbawog. Nakaragan siya mga baro no, pero alam re, taga si Papa alam re. Gamay taas. Taas gamay. Bida ko may dito hidaan. Tandoy may hidaan ni Papa ba? Tanawa ko. Dara pa do. Sige, labing. Ang kini. Monay mo. Ano ra? Hindi no. Monay paana. Magana na din na makambya. Paana ni? Oh. Dadadadad. Say bala ka na. Ano ba? Kini. May nang kamera min ako rabe. Dili. Ako mitanggal. Tanaw ah. Main. Oh. Kami nang kamera diri ah. Ako nang itanggal no. Oh, oh. So, ako ibalik. Na. Oh, balik na nimo. Ako ugot pa sa buhok. Kala, okay na. Sige, balik na nimo. Dara kamera oh. Or, Ang ako ugot pa sa buhok mo guday. Adad ba? Kini ba oh? Karos ba oh? asa ba niya? Kini. Asa Oh, ba yun? Kini mo gud ang mo. Kana magdala magod. Muli dala makadala ba sa huot. Nga Kini parang ang- makambiya. Oh, kana. Kini. Oh. Kuanan. Oh. Kaya Kung bag. kini karon uguana ni, Oh. Di, ana. oh, makaros ya. Kini lang huot ni. Oh, dapat huot na. Tapos dili naman mo na ba? Kanang kutay na iham, mutandog siya. Kini lang di wala ni Oh, diri. wala na dira. Wala na diha pa. Sayo Kanang, ni. no, higtan no. Kaya pa hekta na diri. Oh, dala na higtan. Abing ko ni. Lambre. Lambre. Tara. Alam daw. Mo ni ang baro no. Hinay pa ha, mata ni mo ha. Si Papa magud mga kabaro, siya ay alam ani kay kami nga ni. Dating mekaniko, Dati si mekaniko, Uy. mekanika. mga nilabot. Okay, kami Oh. yung isa ka kon, yung isa. Oh. Kung taas. Ay, taas. Isa na itong gibulit Taas. na din. Kani dira kay taas. Okay. Mubo pa na, napag ipinakataasan na. Pagkasayon. Pagkasayo na di ay. Sige sayon ra gini ka Papa ba. Pero sa mo alisod kay ni ba. Muna, bigid ako kay Andy. Kabalo si Andy. Kay, Kabalo ko mo guba. Ano charo? At Bay place. place. Tara. Ah, fine. Ayun ang bahan mga kabaro no. Sa karon niuli na ako ni sa Alpha mga kabaro no. Parking ni ulit to. Okay na, gi-coach kung ugangan mga kabaro no. Okay kay pagkatuot.
Gawas na itong kuha mga kabaro, no? Gawas na ito ang van. Uy! Uy! Nambrik. Ano mga kabaro? Di maong ya, dito sa speaker siguro. Igawasan ako ng bahan mga kabaro, no? Uy. Igawas sa igawas. Yeah. Bilisan yung susi, mga kabaro, no? Ups. Ay, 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 ay. Gawas na mga baro, no? Gawas na ito na mga baro, eh. Ngayon na. Ay, ang frame din gini na ganda. Ay, mga baro, no? Uy, akong kamera. Sa karon. Bahay ko isudin ko mga baro. Ini multi-cab. Ito mga baro, no? Gani nga sa isang Up, ya ka. Ang tsaka dia mga kabaro, no. Kini ato ipulig sulod mga kabaro, no. Igawa sa to ang ban.
naman rin ako mga kabaro no nga na okay na ang musika. Oops. Oras. 4:48. Oh, no. Man. Saan to? Saan susi ni? Ato sa ban. Yeah. Oras na kabaro no, alas ya karon pugo ko kabaro no kay tahalag. Kaya mo ni dalog turil. Hindi man, hindi ang Peter, kumusta? Saan sa mida? Sa butang ron. Sa kay butang. Uy, umaya. Ano ba? Hanggang kaya wala aircon. Ganahan ako ning bahan mga kabaro no nga taas kay taas yung palantaw mga kabaro lahira sa multicam. Oops. Lisod ko mga kabaro, no? Kaya kung tripod sa kuan, kamera na ko. Lisod ko gunit mga kabaro, no? So, biglaan mo guni nga vlog ni mga kabaro, no? Kaya ipakuha ni Papa ang yang ban. Pag humana mo ayo sa among multicap. Gipakuha ni sa mugangan kay manlakaw dag turil mga kabaro, no? Para sa turil siguro sila manihapon. Kayo Ugod mga kabaro, lakaw. Siguro sa turil siguro manukan. Banta ba balo mga kabaro, no? Uy. Nay kasugat. Murag sa turil manukan mga kabaro, no? Nagmao kong duda. Kaya yan nagipakuha man eh. Singot na ko ba? Singot. Kini ang ban mga kabaro nga taas. Kuya po ni clearance ni. Taas og clearance. Hindi ka pwede nga para sa multicam nga muburay clearance kita taas. Kailan manukad juga pirmi ani. Labi na sa baking mga kabaro, no. Kinahanglan kag manukad ta pirmi ani. Baking, parkinganan. Kabaro. Anong oras mga kabaro? Hapit alas 5 nya.
Kini ang sa amin mga kabaro. Grabe ka tempted, oy. Kuan kay ba kanang ngit-ngit. Kung gabi jud mag-drive niyo mga kabaro, grabe. Ngit-ngit mga kabaro no kung gabi labi nagran ulan, lisod kay ning tempted ay kayo. Yeah. Kasi impul gud mga kabaro. Oh. Oops. One-hand lang mga kabaro no. Asa na to ni parking ron. Ano lang. Yeah, kabaro no. Hindi ako putlon mga kabaro no.